Hello everyone, nakadungog na ba mo sa story about ni Jonas sa Biblia? Si Jonas usa ka propeta sa Israel nga gipadala sa Dios ngadto sa syudad sa Nineveh aron sa paghatag og mensahe sa moabot nga paghukom tungod sa pagkadautan sa syudad. Si Jonas misulay sa pagkalagyo. Unya tungod niini natambog siya sa dagat. Dayon gilamoy siya sa usa ka dakong isda ug nagbaso siya sa iyang mga sala. So sa katapusan, iya gyapong gisunod ang sugo ug gimantala niyang pasidaan sa Dios ngadto sa mga tawo sa Nineveh. Nga kapatan kaadlaw ang Nineveh mapukan. Jonas 3:4. Ang mga tawo sa Nineveh gikan sa labing dako hangtod sa labing gamay naghinusol. Nagpuasa sila, nagsulob sila sa mga sako, unya kuan kanang mitalikod sila sa ilang pagkadautan. Og ang Dios niini gipasaylo sila tungod kay naluoy ang Ginoo kay natandog ang iyang kasing-kasing kay nangita man sila sa Ginoo. Salmo 103:8 siya maluluyon mapuanguron hinay sa kasuko og puno sa gugma. Kita usab gitawag sa Ginoo sa paghinusol. Sa pagduol kaniya uban ang pagpaubos og paghinusol. Kay siya andam sa pagpasaylo, pagpasiguli kanato kun kita modangop kaniya sa tibuok natong kasing-kasing. I hope nabasahon ninyo ang Jonas 4 chapters na siya. Daghan kayo leksyon no, dili day ta magtinapula, na tay purpose, na tay directions, na Ginoo nga atong dalangpanan.